Kung manimaos man lang gani ka, pag-andam na lang daan og duha ka lungon. Sponsored ini nga quote sa St. Peter Funeral Parlor, parang natutulog lang. Para ni sa mga nagdumot nga wa na jud kapugong sa ilang kaugalingon ug ilan nang gisulong ug sundang ilang silingan. Tuloray ending ani. Either makapatay ka, nya mapriso, di ka makapatay pero makasuhan kag trespassing, or ikaw mo mamatay kay samurai da imong silingan. We always do stupid things when we are emotional. Akong matambag ani, ayaw na lang jud. Pilay pusta, palabayig usa ka semana, makatawa na lang ka sa kagamayng butang nga inyong gilalisan. Pero kung salot jud kaayo sa lipunan imong silingan ug naa siya'y nabuhat nga dili jud mapasaylo, iyabang gisabmarin imong asawa, sundan na lang ang gibuhat sa Godfather nga salida. Pero ambot lang kung di ba madisturbo imong konsensya. Basig di na noon ka makatulog ana. Wa sad ta kay baw na apoy laing manimaos nimo. Wala jud ni kahumanan, wala man jud magpaalkansi, wala man jud magpapildi. Check the mic and make sure it sound right, boys.